Puno pa ni. Andar. Makinaw. Diritor sa Nagkunil. May kimis. Dami. Sina, dagang tayo. Tanaw sa ako sa itudan. Dugay pa man ang maubas, no? Sinabang agas ito. Silipon sa. Gusto ko bang agas. Panibulak 300 sobra 300 ka drum ang buhos. Abot ko sa tabok. Patandang gambit pula ka deh. Asa nakahimpit? Liki naman na kayo dito. Sulod ang bulak ano, sulod. Ano akong trabaho. So, sa balik na pa manggahan. Langgam mo. Dive. Kuha na ba? Dive ka, dive. Marara magwa mo kapakapa langgama. Yo. Tingog ba siya? Upuwatan ang lupad-lupad eh. Init kung kayo gawas ng langgam. Witu. Gamay rin gagawin laghapon eh. Nadidapit. Sila didapit si Johnny. Ako na to. Monitor. Lagi doon. Pula-pula nagsugod. Kalwa.
Bugo. Hangin kayo dyan, no? Hangin. Okay na ang kuhan? Okay na kakusog? Ayo. Kaya bug. Gamay ra agi hapon, no? Gamay ra na agi hapon. Ha? Layo pa mong to, no? Mas dako ka agi tong kuan, murag nalangan sus tubig guro, no? Ha? Ana dautan og makina? Kayo pa. Papay human. Kahoy di oh. Muha di ko kahoy niya di akong sug. Dalos balay sugnod. Layo pa ni dito, tumoy. Tako pala yung area ni. Sobra 300 ka drum. Ako na ko sa pikas. Okay na kakusog din? Okay na kakusog? Hamara? Ay bugbog kag bulak ko, pero gwapo kayo. No? Magbuon sa bulak ba, murag ka nang sana, murag pitsay, unsa nga no, gulaya to, mag-ana ko pungko. Dili taas ba? Gamay rag naagi day gapon no? Nadaot makina? Ya okay na ron. Sabi hangin oh, bisa gasa pa dong. Boto sintinyal dito lalito daghan sa bulak no? Sintinyal lalito daghang bulak. Kalusot to ron. Dugay na to, alay tarong lusot.
Aw na ko ning isa diri. Kusog siguro. Oh, layo kay niyo. Kani abot tabok. Tumbay bulak. Okay na agas tayo. Okay na mong kuan ito. Diyaw, pati katula niya pahagbas ako ah. Kanang bugang ba dapaon man di kay na no? Hasta dapawa lagi. Ngano man mo naabot kay round up? Ay ma. Dire mas babaw daghan pa man manggagod sa ubos gud tao no. Kano? Bulakay ta nang ubos ba no? Nahinglo pa. Bulak ngay na oh. Kung kanto pabor kay na naugan kadto, nagitwan. Amot. Kumain sa jara sa bang? Hayag ko daw. Buka, nahayag ko daw pati nang bagnutan na akong kani. Pamutol na akong kakao diha kay hawg man kayo. Ha? Ano yung kakao kuan nang urag tibagnol man ko kay bunga. Daghan naman ta kay bunga pero tibagnol ba no? Urag di makuan. Gani. Kung tumarilog ti bang ang kakao dito kay kuan, walay spray, walay balutay. Wala may daw tibagnol mo ya. Kuan, mura na silag nanungkit og lubi. Dili mo bading ilang kakao dito. Liso man daw niya. Di, kuan lagi, taas kayo. May mana na, hapit na lang kataas ng mangga oh. Sungkiton, niya bakilit mo kayo. Sungkiton na nila na, pag tanan, pag human, ilan ang puniton. Daggan siguro. Style man nila ito magtanom, di man sila palitan ng mahal, ng bading. Daggan mabunga rito. Ang kaning gitam nandirian isa ka punuan, butangan na nila sa kawag, ilay luyong. Bali na po, sukat-sukat ba? Pagkaturok ka na tanan, ibdan ra, bili ng isa. Di tagdag isa ka puso, isa ka bunga ba? Isa ray bilin, isa kundi duha, ana. Nagsagol daw lang tanong mo, yung istorya, dugaya pa mo istorya itong tao dito. Mura pag di ko katrabaho ba? Daghan na ulang kakaoy. Ang isa ka hektarya, puno. Ubay-ubay ni bulaka gid ba? Kapog resulta ang mangga kay kuan, bulak lumbay, sa nagdungan na ba? Pawas pas dani. Mantuk pawas. Ha? Namang pundo puno manggod wa pa siya kapawas. Pawas na to ron. Kapila na siya balik ron buntag duha na? Primero pa to?
adto ako dito kay kasi ako man narong paawas. Kabo ko palit diretso nagpalit og sudan. Ini mugbo og bulak ko. Mugbo. Mugbo og bulak. Dili tagas. Ko apo yung resulta ni. Kanaw. Okay naman kakusog okay ra. Okay na ang kakusog. Ito ara di sigga to. Oh. Yung uling ka. Layo po doy. Balik pas makina. Tama na dan? Sawa pa. Bugsay jud, bugsay. Bugsay jud mayo. Ha? Oh. Okay naman ito kakusog. Tama na ito kakusog. Kung tanaw sila ba, sakto ba kusog? Tama naman daw. Ano magkutaw medisina o? Ating medisina. Sirada mo nito. Buntay.